Yo, what's up mga kapobre o mga kapobring guys ya. Maring adlaw Domingo niyo tanan ya, may buntag so bago tang ligo kay natay nay magkuan ron nagpa-schedule og pa-tiles adto sa Datag Maribago, layo gyud. Ugikan diri sa Lahog so alas 7 na. So andam na to ang mga herramienta diri, mga grinder, mga unsa pa diya, martilyo, adre gamit sa pang tiles. So mag-ilis ako kay mungadto na ako karon taod-taod. Mag-ilis ako. Naman. Bami na siya. Pa-vlog yun siya. Yaha apil eh. Tara mo na cellphone oh. EEI. Shout out ya sa mga EEI boys. Naghan kay tag mga ingani mga pag-construction guys kay ikan tas construction. Construction boy yung tadati. Shout out sa mga construction ya. May na ni guys kay kapalit ang gatas kung bata. Bata og gamay nila gatas. Ang gatas, ang gasolina. Mahal ang gasolina. Uta eh. Uta. Watalas mama kay nagluto pa si mama. Mama. Luto. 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 Luto si mama og lami. Lami. Musuon naman siya no. Musuon siya istorya. Musuon na ka istorya? Ha? Ayaw sige hikuan ang baba ni mo. Sdung. Ayaw dong. No. Nya na ko ayaw hilabti kay pati na mama in pangbungkod ko hilabti. Ayan na labotan. So guys, adto sa ko guys. Yo, maayo mo to mga pobreng guys. Kato ka vlog ay. Nalupat akong cellphone na tong panahon na. Mawa masumpay eh. May nagahangyo kong charge dito sa kuwan akong gitrabahoan og tiles. So karong Domingo akong schedule rong Domingo kay maulis ako cut moon. Kay muduha ko sa akong igsoon dito. Salamat sa inyo ang pagtanaw diya. Sapa kay diri kay aircon nagandar. No. Aircon. Napay aircon diri oh.